Galacia 1. Gikan ni Pablo nga gitawag pagkaapostol, dili gikan sa tao o pinaagi sa tao kundi pinaagi kang Hesukristo sa Dios nga Amahan nga nagbanhaw kaniya. Ako ug ang tanang kaigsuonan nga uban kanako nangumusta sa mga iglesia sa Galacia. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala, aron pagluwas kanato gikan sa pagkadautan niining panahona, sumala sa kabubuton sa atong Dios ug Amahan. Himayaon ang Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nahibulong ako nga sa kalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing maayong balita. Ang tinuod mao nga walay laing maayong balita, apan gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamok kaninyo ug naninguha sa pagtui sa maayong balita ni Kristo. Apan bisan ug kami ug usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang pinunglo. Sa gisulti na namo ug karon sublion ko pag-ingon, kung may magwali kaninyo ug maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimut-an sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimut-an sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha pa gihapon ako niini, dili unta ako mahimong sulugoon ni Kristo. Mga igsuon, tuguti ako sa pagsulti kaninyo niini. Ang maayong balita nga akong giwali dili gikan sa tao. Wala ko kini madawat gikan ni bisan kinsa. Walay nagtudlo kanako niini kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Nasayran na ninyo nga ang akong pagkinabuhi kaniadto. Mainiton ako sa tinuhan sa mga Hudiyo ug gilutos ko sa walay ko kaluoy ang iglesia sa Dios. Ug gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw ako kamatinumanon sa tinuhan sa mga Hudiyo kaysa kadaghanan sa mga Hudiyo nga akong kaedad. Labi pa gayud akong mainiton sa pagsunod sa mga gikabilin, pagtunon-an ug pamatasan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya nagpili kanako sa wala pa gani ako matawo ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa. Wala ako moadto sa Jerusalem aron sa pagpakikita sa nahimong mga apostoles una kanako. Miadto hinuon ako sa Arabia ug mibalik ako pag-usab sa Damasco. Ilabay ang 3 ka tuig una ako miadto sa Jerusalem aron sa pagpakikita kang Pedro ug nagpabilin ako uban kaniya sulod sa 15 ka adlaw. Walay laing apostol nga akong gipakigkitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong gisulat ug nasayod ang Dios nga wala ako mamakak. Unya miadto ako sa nagkalain-laing dapit sa Syria ug Cilicia. Miadtong higayuna ang mga sakop sa mga iglesia nga iya ni Kristo dito sa Judea wala pa gayud makakita kanako. Nasayod lamang sila mahitungod kanako tungod sa gisulti sa uban. Siya nga naglutos kanako kaniadto nagsangyaw na karon sa tinuohan nga kanhi iyang gipaningkamotang paglaglag. Tungod niini gidayeg nila ang Dios. Galacia 1.